Nawag. Itanso man eh. Ay tuyo ni. Oh. Oh, bitanso sa may nawag ma'am. Hello. Ojo. Kan barang ako di sa kuan ba sa barangay Limot. Staron. Kanhi ka. Pista sa inyo ha? Yati awam ko katuod diha. Buang. Kumukuha lang ka diha sa na may kanto diha. Na may nakabutang diha nga kuan sa may kanto. Tagong to Limuot. Unya, pag abot ako anang bariyo ha? Unsa akong sakyan diha? Sige lang kay naman po'y pansir diha. Hindi ka mangutana diha. Ay la pagdugay-dugay kay kuan man. Nang isa ron po'y sakyanan ko diha padung diha sa Limuot gud. Oh. Sige. Sige, padali ha. Buang kalayo din ang inyong hadi ay kay di man gyud pwede nga magdugay. Sige kay ugba pa magampista. Kay magplaster pa ko. Sige. Bye. Sige. The next morning. Dili na kuya. Wala din kago magmuot ya. Sarap din na kuya. Salamat. Ngawa man diri ah. Tinuod nitong yahang. Ingo di ay nga. Ingo di ay napita. At isa may ngawa may riyaha riya. Ay. Pero Tago Malimot. Eh magandang. nakalimuot. Tol? Oh, dire. Ha? Dire kay laro ka na laro. Layo ba ng alimuot, Tol? Layo pala oy. Layo pala. Tay. Kailan ka diyan nini Buitanso? Pistam daw ugma nila. Katol niya. Ha? Oh, patol lang ka dito. Kita ba rin mo iklarong terminal. Mo bitaw nga magdali taron. Kaya sa mga sakyan na rin nyo? Akong pa. Ala. Panalo ko ko. Tago Malimot. Oy, ikaw. Dila kay laro ka taron. Sabi, may nila. Nagdugay kay dahil sa naghuwat oh. Kadugay, pumadayaan ni edit ni Ay, dili lagi dugay lagi. Ha? Totoo na ni naro ni maabot pasero. Oh, dilo. A few moments later. Tuloy say. Dili ang huwat pasero dire. Dapat magkukuha dito sa babaw. Ha? Nagapan itong Plata kasi ka. bibiyaan na ako ba kay Plata ka sino? wala bibiyaan na ako kay ano pa kayo rin tawag magod. Oh, sige. Kung niya ganyan ang huwat ka nagdali siya. Sige. Tay wala pa, Tol? Tindig mo nala. Sunod rin. Tay, bitar man ani. Oh, dila nala. Upo mo lagi. Nala. Nagplatan na siya dai. Ha? Nagplatan. Dili. Wala sakyan na ba doon? Alimuot, Tol? Oo, kay. Alimot, buka ayo. Ang sa mga sakyan na alimot. Ayaw di ma. Susa ka na. Ay, last trip mo ba? Last trip? Oo. Ay, nilaglagan lang na. Mahinaw ng yate. Nawapat na maka-income. Susa kay. Buitanso nga. Wala na lang sakyanan. Mo na ni. Na. Susa kay na. Pagdali ba kay Udto na. Ayaw di ma. Pagkalangan niya. Wala pa rin kayo mo. Kasi mo. Ika talibangan ay. Werte na yun tay. Akong porsinto. Akong porsinto sa kwan. Zero. Ano na yun? Oh, udah lo. Oh. Saan naman ako ni ay? O sige, laro ka na. Daga. Oo, abra ng bilas kabaw. Ayaw di ma. Ito. Saan naman? Ang taraw nga, yabang. Saan?
Pabdi kayo. Panitan. Amo tayo tarong ka daw. Uy, sana mo. Kol. Isura mo ni. Sila rin ka oras biyahe, ani dai. Kol. Sila ka oras biyahe. Dali na, mga doktor ka. Ano ba ini? Wala. Wala. Isura mo ni ana dai. Guys. Ha? Ay, sabar. Ay, urong ka. Steering din eh. A few moments later. Mao ni lugar ni panghambog ni Boy Tanso nga. Gwapo do kay sakyanan nya daghan dog check so check sa ni mingaw ani wa kay kuryente ni. Pagana wa. Improve. Na. Matay mo balik pa ko ani. Di ko balik ay. Werte na yun tayo. Sa magkada kasi magkabagulbulo, magkada ko mag-ingon nga ako driver, di kayo sulisod ko paglubag sa nubila. Pagding ko na rin sa pagpuyo, di ba? O gani. Gulbulan magkada kasi ruhan eh. Akusgan ako na kung kaya kaya parang utagam ganing tawanan eh. Werte na yun tayo. Sama po ning. Alam kita magsigig istorya ni pati man ning isura ni dalanan ni. Hop. Isura na ini. Hilong! Saan ba ako nga naglisod-lisod mo kudre? Dala. Tarugan ang drive yakon. Oo! Werte na yun tayo. Saan naman yung mamiyak lang sa pasayro? Di ba gamang tanaw-tanaw sa yung pasayro na hawag ba? Ayaw, di ma! Ako sa kalangay, ano mo kalaki ni mo ron? Ay, balong atong break, ron nga nagkalisod atong break. Ganan, oy! Bahay ko na ano ko diya ba? Apa kilo? Sakay. Nini lang! Gol! Gol, nini lang ba? Nausap na ko ang break na mo yung wa naman ang hawit-hawit. Sakta! Lah, sarmi. Uy, tarungan na diya, Gol. Tingin mo lang ah. Dala. No. Wala ka rin! Patay! Ayaw, di ma! Ikaw, driver ka pa! Kabista ko tuyo, Gol! Dapat imo ko ano, driver! Pero driver, ikaw may mag-usap. Ay, ano? Ay, nagkasok ko ba? Hello guys, paduming bukid. Dreamis bukid magsalida. Shout out day kang Boy Matik. Ugang Christian Munjes. Ug kang Dama TV. Gama TV. Hello boss, shout out dia. Uy, Lamo ni driver na mo na si Tunex. Tunex. Bida weg bukid, diri ami magtiradas og vlog kay urag na apiki naman permiti balik-balik siya kawan. Hinay mo sponsor na kay guba lang mo cellphone. Tayo tayo. Ugay kay mo kauman og. Ay, Uy, naplatan guys. naplatan guys. Hira guys ha. Nalibag na ini. Ayaw, di ma! Uy guys, tawa guys. Oh, Nalibag ang truck. naplatan guys. Nalibang truck. Nalibag ang truck.